Ano ka? Uy. Tilas. Tilas. Oh, tilas pre. Tilas nga. Tilasan ka nga. Ikaw may dako tilas. So? Tilas ka. Tilas ka. Wala, tilas Ano ka. na tilas ko ano amo? Ano ba yan ka? Ang naon ni mo sa tilas. Wala tilas. Maniman na gyud. Naon niya kung labaw diri. Oo, na dia. Tilas Kami oh, may tilas nga. Ay, slippery pa magani na. Tagay sa. Tagay tubig. Kita ni ron. Kaya na tubig dia. Batay cellphone kay mabasa niyo ang Cellphone cellphone. mo ini to yan lambanog din. Yo ba? Lambanog pati ni tubig. Labanog na. Color white. Oo. So sa nay kulo suwa na lambanog day. Di ba white? Oh. Hubog ta O sana white, puti. Oh, okay, puti daan pa ko. Na mataga gitagaan man ako daan. Oh. Hindi na nagikan ni tawanan diga jacket may. Ambot eh. Di nagkuha na dito eh. Nag-live ni kanina. Live ko sa kuan sa ito. Isa to? Kuan. Kuya siya na radio yun. Ka-outdoor ko to. Outdoor mo. Radio Petition? Legit TTT yun. Outdoor kaya tutok eh. Jacket. Oo lagi. Alam mo tiyan ka. Isa ni muta ka. Grabe yung ganing singutan ako. Sleeveless gi ko kay. Okay ra na, okay ra na. Okay ray. Pero until as press kasi simong now. Until as pa sa pagnaw. Tupahan ka silas. Di ba nari sa mga nag-blooming kay primi ba? Si tagtagay. Okay dito eh. Sarap. Matay mahupog kita ni dugay ba? Ubog nga na. Ano? Mo na. Para man mo dire. Oy. Ay, saging oh para mga unta. Wow, kalindutan ni saging. Ari di. Ang ganda saging. Lingkod. Ang ganda saging ni. Dili, ang ganda saging ako ah. Ilami biya kay ni sanan kay Gani. himong. Samot ang gada saging. Ay kalamis gada. Mas lami ang gada. Wala. Unsa? Pirmi ng lami ang gada. Karang naman ganda saging. Oh, tagay. Lambanog. Lambanog. Na eh. Sige lang. Tagay. Ubog na Ano kayo. hubog matuki na mo. Ba ano niya? Ba ani. Ah, diniyang ngano din na siya. Da ni palit Ano niya. day ka? Oo, ano da pamandaan eh. Kay ukay mo gani siya. Oh, kay ukay. Dato palit ni. Ini nga na ukay-ukay. Ha? Okay ni tatay. Nag-broadcast may siyang radio station. Ah. Oh, ganiha mo, dihang udto. Ah gadi DJ si Rika. DJ mo siyang radio station. Legit yun. Sayang wow na wow. Wow na wow. Wow na wow FM. Wow na wow FM. Nya. Diyan makagikan madam mo tay siksihan mo Palit madam. lagi kog saging. Oh, grabe sa yung palit og saging, siksi yung kayo. Ay, lain sa kayo dita magpasiksik. Panilap sa dalusoy. Dami mo saging pero Murag irong Piluto naman ni. Murag baboy irong buwan. Tutuon tani. Para na, kapit kang duta ni. Hilaw day hilaw. Nga nasa hinog. Hilaw nasa Naman hinog. dyan ay sampol Pero- mo sa... Pero ang gada saging mo yung lindot yun. Uy. Langan. Ay sig kuha na kay naro pa ni. Ano na yun? Naro dagan bro. I'm sorry. Sorry mga kababayan. Mga kababayan. Mga kababayan ko. So sama to na. Luto gani Ito ko. lagi na tula kay. Paghaling! Ano na yun saan? Saan? Kaldero! Maghaling ta? Maghaling ta? Posporo! Oh, nanay ko ano? Kaliro ko nga. Usa paghaling! Ah, niya lang daw, niya lang. Sa kay. Mungot ko kawin niya Oh. sa relax ka sana siya. Ah, sige, relax na Pre. sa ta. Eh. Hoy, pare. Ay, kan pre. Ano ni? Ito ko ba nang-apply ko trabaho lagi, pre? Ko ba? Sus, malasa. Ya, dawat ka. pre. Wagit. Ano pre? Sus, grabe, pre. Pag abot ako dito, interview ko sa interviewer. Upat ka pangutana gyud. Ya. Meron pangutana niya. Kabalo ka mo computer. Dito bang mo? Dili. Mo ba? Pagaduha. Kabalo ka mo encode. Dayon. Dili, sir. Saan nang Pagatulo. Sa naoy ning din sa ka. Kabalo ka photocopy. Dili gyud, sir. Eh, kadaot mo. Usaon pagdawat mo nga palibad magkastanan. Mo. Talaga yung apply gyud kon. Ini ka uok yun. Ayaw ka lang yung dili kay wa. Dawat mo. Wa kay Kamo na ko pre, ana. Wa ka mao ka na tanan. Lasa do ka playa ni. Unsa man tao? Sige balibad. Usaon pagdawat mo na. Ya sa man tani posisyon na galahan kini mo di ay. O ginan. Bisag unsang posisyon, sir. Basta masud lang. Unsa? Reaction doy. Ano man? Ah, grabe, pre. Nakasay buta ng tutor, pre. Mo ba? Singko din. Interviewer.
Reviewer. Nagay pungutahin po. Take back. Employer na lang, employer. Pero di ka magliwag, employer.